Hello, maayong buntag, maayong gabi, maayong adlaw ninyong tanan. Ya, karon ako na sang i-upload ang practice tune sa Pizza 17 karong Pebrero. Kay doon naman lang sa niya. Ang ako nga naamoy mapraktisan lang sa mintas wa pa mi ka-record ni Mira kay kuan pa man gid siya kanang busy man gid sa trabaho lagi niya. Sige, overtime niya. Matog na igabot. So, maglisod may record. So, makarecord mi sa iyarag yung day off niya. Tugay pa man kay na nabalhin man og kuan kanang Domingo o Lunes. So, Sunday o Monday. So, kita-kita lang sa niya. Ato lang sang praktisan gyud. Mintal so kasi Mira, at least na amoy ideya niya. Buhatan sa mo og birso kay in kaso kung maapikhan gyud at least naamoy ka praktisan gyud nga magamit ninyo. Yeah. So ayun na to. Ayaw kalimot i-subscribe niya, ang bell i-set sa all niya. Kaya na ang human ako upload nimo anha naman sa inyong notification ug uban pa nga ipang-upload nako basta ma-set lang sa all niya, naka-subscribe na mo adto na nga to padong ang ako mga upload niya karon sugdan na to. Pambabay ni siya nga tuno B minor saya. Okay, B minor ni siya. Pambabae na siya, ako nang giuna ang pambabae lang. Okay, para na may makakuha mong ideya. Okay? So, ayan itong pambabae. B minor na siya. Sige lang, ako mang i-flash ang chords niya. Alam mo ka bala ka? Sige. Pero ilaki lang ako kanta, okay? Mag-isod mo ko magsikog pulsito. Makarat mo ako tatunlan. So, ayan na to. Piano lang kay para makasunod niyo kay kung ako di mo kasunod sa akong kinantahan kay bati ko tingog say mayabag pa. Yeah, so ayun na to, kamulahan niya. Piano ang mo guide niyo. Okay? Malikaw sa ako lang presentahan sa gamay. Kamu lang. Verso Dayon ko ang Ginoo sa tanahang panahon, ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Padaygang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaw
lubsanon mamati ka nako ug malipay. Okay? Mao to siya. Sayop lang ko sa ang himo na kong og pero mao to siya dagan. Ya magtubag na sad. Kedua, himayang Ginoo uban ka nako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Ipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya. Ako niya sa tanan kong mga kahadlok. Okay, mo na to. Saya po gamay sa chords, pero mo to ang tono. Ya, tubag sad. Ang Ginoo nagpataling ko sa hadang ngoy sa kabos. Ya, katulo. Paglawong kamo kaniya, aron mo sana kamo sa kalipay. Ug ang inyong mga nawong, dili man lipagong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo o giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Okay? Ano to siya? Nya, di lang maayon ako pagka kuha ng last. Okay. Kuha mo to siya. Katong inig human na to. Katong o giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Alam to siya kanang ang punto aning verso kanang masabtan iniglitok nimo ba? Katong ako masabti katong primero. Pero ako nang giusab katong ana o giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Ano to siya? Basta ang importante nga masabtan ang inyong pag-istorya nga na ito, no? Okay? Nya, mao na to. Na chord na siya sa pambabae. Ako na i-flash na ko ang chords mo ni siya. Nya, ang B minor. Nya, Eagle minor. Nya, Eagle minor. Dayon G. F sharp. B minor. Okay? Mo to siya. Ako rin i-flash. Ang iyang verso B minor yapon. B minor. Eagle minor. A. B minor. Eagle minor. F sharp. B minor. Okay? Moro na siya, balik-balik na yun. Ang panglalaki kung palitan na yung panglalaki, ari ta magsugod sa ari sa natos D minor. D na sa tatang patasan. Ang Ginoo nagpataling ko sa dangoy sa kabus. Pasig na yung imong kanta nga laki ba? Nya, namusal mo nga laki. So at least na siya. Nya mao gyapon ang tingnan na ang tono nya ang chords
malahi na, ma-D minor na siya. Ang Ginoo nagpata, G minor. Nya, B flat. Nya, D minor. Nya, ang yang verso, D minor na sad. Naigon ko ang Ginoo sa tanang panahon, G minor. Naiguman, C. Ang iyang pagdaing maniya kanunay sa akong baba, F. Nya, D minor, balik. Panay kang akong kalag niya sa Ginoo. Sipiat. Panay kang akong kalag niya sa Ginoo. G minor. Nya, A. Ang mapaubsanon mamati ka nako ug malipay. Okay, mao na. Nya, mao ra gyapon sa ikaduha nga verse, mao ra gyapon. Hinayang ginuban ka nako, magamban kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Ya, mari gyapon ang chords. Ipangita ko ang Ginoo ug itupag ako niya. O ginuwas ako niya sa tanan. Diha dapit, wala ko matarong. O ginuwas ako niya sa tanan kong mga kahadlok. Katong sabta na. So, ganiya pagpimiro, akong gidali-dali. Huwag masabti. So, kinahanglan sa gid nga ipahimutang sa gid ang inyong pag-istorya nga masabtan sa mga naminaw. Sayo na kayo. Mao na to. Human. Ikatulo. Gusto na to. Paglawong kamo kaniya, aron mo sana kamo. Diyan na sad. Sipiat na sad ko. Paglawong kamo kaniya, aron mo sana kamo sa kalipay. Og ang inyong mga lawong dili mangipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. Siya sa tanan niyang mga kagulanan. Okay, or to, basta masabtan lang yun ang inyong paglitok niya, mao ang tono, mahalag di kay maparihag yun ang inyong pagsilabikit, basta mahaom lang niya, masabtan, okay na kina siya. Salmo lang kina siya. Okay? Niya, mao to. Salamat. Mag-upload sa kuron sa sunod. Salamat kayo.